Laka, permito umungat na. Bali ka, daday. Saan mo ngamin nga ipapilit ko? Daday, permito umungat na. Ibagbaga na pa'y ang supot tumit lang ading nga lakay. Laka, daday. Pa'y tanap na panamalan. Ay mga hindi, napala lang mo di tayong tangkil mga berto anak. Napayaan ni mami ngayon. Rimwar, daday. Laka, permito umungat na. Ay manahing tago mga manahing ni. Tika mo, daday. Para may ngarito umungat na. Abis historical nga raw. Ya, historical. Ay apo, tiawag di jay anak no permiti unget iti may nga tao. Hysterical, tiawag di jay anak. Hysterical. Mali ka, daday. Historical. Ay no, apo siya pa iti malain. Hysterical anak tiawag di jay no makaunget permiti unget ti may nga tao. Hysterical anak. Mali ka, daday. Saan mo namin nga ipapilit na historical nga raw. Apaw, kasak pa yung kagpapilitain. Kasak pa iti surwamaon. Hysterical nga tal talaga ti awag di jay anak kaw. Hysterical. Mali ka, daday. Historical. Hysterical anak. Mali ka, daday. Historical. Ano? Apaw, ta talagang ipapilit na. Historical nga daday ka. Madakamat na maaminan nga naglabas. Ano? Marisite na pa'y ang amin nga nagbasbasula mag... Ipot iti umun-una. Ano? Kung daday, permiti ungot na. Kasla, ungot titigray. Ibagbaga na pa'y ang supot-tungot ng ading nga lakay. Ano? Daday. Ano pa yan? Itak ni Mami di kalman. Dati kaangkas na, hindi motor. Nya, nagluko day tanga mami maun. Saan sama nga si Kaaji, daday? Nagpangit. Nya, Payayan mo di kalman niya, daday. kadwak ni mama em. Ay, itam ati ani day nagtapang lumagting tibil day. Awan ata, nataptapang ni mamin dita anak. Kaya nang agdigos iti bigbigat, uray awan tinapudot nga danom na. Tapang ka, aday. Sampay manahin eh. Kayam te, madagding te, makadomingo. Nya!